Mayong adlaw, temporaryong disirado ang usa sa upat ka lane sa Carlos P. Garcia Highway o Diversion Road nga sakop sa barangay Matinapangi sa Davao City. Kinitungod sa nahitabong pagkahugno sa yuta o road slip busa. Nakitaan og crack ang porsyon sa kalsada sa lugar. Dalisab nga nagbutang og mga road warning devices aron nga mugiya sa mga motorista. Ilabi na sa ilang pag-agi matag gabi. Sumala sa Department of Public Works and Highways kod DPWH 11. Epekto kini sa sagunson nga mga pag-ulan nga nasinati sa nilabay nga simana nga dala sa shear line. Gipasalig sab sa DPWH 11 nga mahimuan kining dayon og permanente nga ilabi pa nga nag-unang agianan ang mong kalsada. Sa DPWH 11 nga magbinantayon sa pag-agi sa mong bahin sa kalsada. Ilabi na matag makasinati og pag-ulan o kagabi aron nga malikayan ang road crash. Niabot na sa Puhada Bay o Glawigan Bay sa Davao Oriental ang mga sakop sa Coast Guard District Southeastern Mindanao alang sa nagapadayon nga Joint Search and Rescue Operation. Sa nawala nga MBCA Lizel, sukad pa natong Pebriga. Sakay sa mong bangka ang unom ka mga mananagata. Nag-deploy ng Coast Guard District Southeastern Mindanao sa ilang barko nga BRP Malabawi aron mapadali ang pagpangita sa mga mananagata. Doon sa sabdugang nga maritime ug aerial assets nga gideploy ang Philippine Navy. Alayon sa Coast Guard ang Office of Civil Defense kon OCD Region 11, PNP Maritime Group ug uban pang local government units alang sa maong operasyon. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Laga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.